Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an, ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pinaagi sa santos nga ebanghelyo ang atong sala, unta mapasaylo. Salamat sa Dios.